O naman kay ko, uy. Asa man ko maghihi, ani? May mga kani mga ka. Dari na lang ko, pasalikod na lang ko, ani, oh. Ay, umagitay ko ba? Ay! Ay! Uy, batasan! Wa man kay batasan, oy. Kabalo man kang nangihi ko. Naunsa man kang ano moagi man kadiri? Wa ka kita nako. Di kay batasan ba? Mura man kagkuan, oy. Wa man kay batasan. Mura man kagkuan. Ay, unsa man na? Ano manghigap man ka? Wa man kay batasan. Hawa daw diri be. Wa kay bot. Makabalo bitaw kang nangihi ko. Di ka kita nako. Grabe na pug ka, oy. Man kay buot. Batasan, oy. Hala. Kita siguro siya. Wala ka niya nagikuha. 1,000 wala niya nagikuha. Kaon ko nibi. Asan to kung 1,000, oy? Palaag, grabe ito na mo ron. Wala ko ilaag, aha naman to, oy. Ay, nasa mo ka, Day? Nakakul, magkalong siray ka. Lalo ko tong tao diya ba, oh? Kita ka? So, nagbako-bako. Nga nagdalag sungkod. Kita ka, wala. Day, Asa man ka? dito ba, magsubay-subay ka ning dalan, o kay nawala dito akong sa kalibo, Day. Gabaguran ako tong pangayo kay mama ba? Sa kalibo? Nako nakita nagbaklay-baklay ganiyan dito ba? Katong laki gud niya tiguwa nga ba siguro to nagsungkod-sungkod siya ba? Oh. Kita na ko dito ba sing nakita to niya. Ato dito. Ikaw wala juga kita. Wala mo ko kita 1,000. Sure ka? Naay nagbakos dito? Oh, nay lang bakasit lagi dito. Ka ato dito ka. Ako sa katunday ha? Ato dito. Kuya be. Pin na ba? Happy kay yata ko ni saya ako yung nakakita. Yata uy. Dapat pangitan ni. Bala siya mangita siya dito. Asa mata makikita kwarta ron eh. Ang bigay ko anon ba? Mangawat at batik ko kayo. Sa may pamaagi makita sa kwarta ni ba? Iskalibo. Minsa ka ni, kani. Nasaan ako ron nangita ko kwarta, kakita dai ko kwarta. Ako po'y tao. Kasya jud ni siya jud. Nahulog siguro ning kwarta para sa kuha jud. May tao. Punito na lang nato. Saan magkukurta, uy? Ang saka? Uy, Jimmy. Jim. Oh. Nya, ikaw. Naman? Nakakita na kag pangsulbad sa imong problema. Per. Di na kong guula ganina niya. Baklay ko sa kadalanan. Paglingi na nakakita ko iskalibo. Pati lipayan ako tao iskalibo. Uy, ikaw din nakakitaan na kung sa kalibo. Ganihar kung binaktas dito ba sila Grace. Diingon sa kuha nga. Na daw siya nakitaan nga tiguang dito ah. Ikaw rin ay nakakitas kung sa kalibo. Ang binabi. Tigulang na rin ko. Nakita mo ko nag-drip. Imo rin eh. Pataka. Ako na ba? Ganihar kung pinakita wala ba? Nahulog niya ako. Nadungog niya akong pagkuhan. No? Hindi agay pa di ka dire. Ganihar ako binagtas-bagtas balik. Katulong ako binagtas. Bayad yun ko ni Ron. Ayaw, ayaw, Jim! Hindi lagi na pwede. Ako aman na, Jimmy! Hindi lagi pwede lagi. Ako aman na. Ako aman na. Ako may nakakita. Ako aman, di naman na imuha. Ako aman na. Wala sa kuin, nakita ko yung talsa. Huwag yan. Nawala lagi. Laasa ba to?
Ako diri na magigutog ibutang wakap. Paliko na ko to di. Anong mangilog bang kaibuhan Jimmy, ini? abi na, Jimmy, ako Ako nga, nakakita, Jimmy, ako diba? nga, nagika na sa kong bulsa. Hoy! Huwag ako yung bulsa, Sabi- huwag mo makitan. Kita mo 1,000? Si Jimmy, nakakita ko 1,000. Di yata, kakuha Eh, mo na, Jimmy. Ako man ang 1,000. Hoy! Ako Ako nakakita na. Hoy! Hoy!